sir. Igabot ni mo. Ano yung anak? Okay ra ni nga niya kadabot ni mo stas niya ra. Muni siya tagiya sa among gikanan. Karon Ako man di ba na? Dito napasalamat mig dako ani ni Yoyo. Ikaw lagi kuan Rio? Nagpuyo diri nga naginusara? Oh, na doon ano na Lagi ko silingan yun no? ang highway na dire. Ha. Aka to? Uli na. Oh, ato ka na. Oh, ato. Nya kini di asam ni padong kanina diri. Oh, ato gumis. Kaya ni gumis di katong gingon kay namti ingon bata nga. Dai tagkason dito ba? Ana nya nuksong kuno ini sagka pag usa ka bungtod gumis na kuno dito dapita. Nda. Katong gisagka. Pwede ka na mo age, pwede ari na dire. Ana, guksong ani mo dura. Gumis na mo katong gisagka ano? Ano ba? Na basig ba? Ikusi ka na. Tuyo bro. Ingon man to nga bata dito nga. Magmao na. Sa kabungtod pa gumis na yan. Oh, ana mo na imong isang ka nga wa ka kalaot. Then, tawa na, mawala. Sa pagkabungtod. Salamat yo kayo. Right. Uloy, Uy, kaso. Ibusog pa man ko. Nya, di ko ganang Kuan ba kanang pinaka-tik-tik ani mo pagaling. Oh lagi. Bukat ko. Buang mo, Rudy. Yaw wala to. Kumuano? Ito para makayo na. Rusin. Rusim na ko. Rusim na. Ba ko sa ni CPO. Sa Tayan. Undang Tayan. Then undang ko kuma. Hayop mo. Umana umahan tre kaning Ay, mais. gani ugat tayo, pero ubos. Ikaw ay limpyo dire. Dako. Kanya ang gamit rusim na. Ano yung mga kanto ay? Yo sila. Sukan mo ano. Dai. Kaon sa dayo? Kaon. Hello, ngana sir? Hello, Uy, talungan man di ay.